The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. That's in Hebrews 4:12. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 3:16-17. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy 2:15. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam. Susiho na to kung nanabal kitay mga sala sa atong kalag, mga sala nga itong nabuhat sukad kaganihang, buntag, hangtod niini higayuna. Kining mga sala, kundili na to kini isugid, ngadto tubangan sa Dios, kini mahimong babag. It becomes a barrier to the study of the Word of God. Busa, atong gamiton karon, if necessary, ang prinsipyo diha sa 1 John 1:9. Ang 1 John 1:9 sa English nag-ingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, awhag ka, gidapit ka nga. Imong gamiton ka ng imong free will, kabubuton nga kaugalingon. Sa paghimo, o labing mahinungdanong desisyon sa imong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manduluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved.
Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo na usab din hinapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Ubani kami ning adlaw o Dios, tangtanga mga babangan ni sa mga nauna aron kami makatutok, makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo. Salamat ni ining mong Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami samtang kami magapadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran. Kining tanan namong ipasalamatan tungod og alang lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan. Nato nga mga suki naman. Taon naman kitang na nag-uban ng atong Bible study through the YouTube o salamat sa inyong pagpag-iuban o karon of course magpasalamat sa Dios sa iyang gugma, grasya, kaluoy nga mao'y nakapalahutay nato hangtod ning higayuna nga ginhawa pa kita padayon pa kita sa atong mga kalihukan nining kalibutana samtang kita nagapadayon sa pagtubo diha sa pulong sa Dios. Kini nga atong buluhaton adlaw-adlaw man busa karon padayon usab kita sa atong gibiyaan nga mga hilisgutan niya pamagitan ni ining atong topic nga the unique spiritual life of believers in Christ. O ang subtitle niya nga How to Live a Life that is Pleasing to God. Okay? So ato nang gisgutan last time ang nagkalain-lain nga mga punto sa doktrina bahin sa panalangin nga ihatag sa Dios kanato sa diha nga magkakabot na kita niya ng ang nga maong espirituhanong paghamtong, spiritual maturity. So, agiglabas lang kini sa atong paramduman nga human kita maluwas, manduan kita sa pulong sa Dios nga atong pagkanon ng atong kalag. Pinagis pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Mao kana ang process nga kita makatubo diya sa atong kalag o agi kini sunod sa mando, sa tugon, sa pahimangno sa Dios na patubuon ang atong kalag o doon na may tulo ka level of spiritual growth, baby believer, and then adolescent believer, and then mature believer. Okay? So mao na nga kini atong ibuhat agi pagsunod sa mando sa Dios. O ato namang libawan nga sa diha nga kita makakabot na sa kinatumyan nga ang the third level of spiritual growth nga spiritual maturity, spiritualong paghamtong, then we have just reached the capacity stage. Capacity for life, capacity for love, capacity for blessings. Kini ang atong tagamtaman sa diha nga magkakabot na kita niya ng maong ang spiritual maturity or spiritual katakos, capacity for life. Okay? O atong nibawan nga sa diha nga magkakabot na kita niya ng maong ang Dios mo bubo na sa iyang mga panalangin kanato o dili gyud kanato adto sa mo sangko sa pag bubo na sa Dios iyang mga panalangin ngari kanato adto ginamo puntariya sa iyang pagkamatarong nga gisulob kanato niadtong higayon nga atong gidawat si Ginoong Hesukristo
Diha gisuluban kita, we have been clothed with God's perfect righteousness. That every time God looks at us, we are no longer condemned or judged, but we have been justified. Na matarong na kita, o tungod kay gisuluban kita sa pagkamatarong sa Dios. Okay? So, anto kini mo sangko, kini mga panalangin, although, ikaw man ang beneficiary sa pagpahimos nila mong escrow blessings in time. Muna itong gingon. Kaya numdum pa ka. So, manang escrow blessings in time, nga ibubo sa Dios, ipadahili ngadto sa grace pipeline, o ngadto mo sangko dito sa pagkamatarong sa Dios nga gisulob nimo ingon nga Kristohanon. Ikaw lang atong giimplo nini. So, ang pagpanalangin na sa Dios nga riga nato, gibasihan niya na ang iyang pagkasiya nga Dios, dili ang kinsa o unsa kita. Sabton gina nato, ha? Kay the blessings that a believer receives from God, gibasihan kini sa on what and who God is, not on who and what man is. So kung unsa o kinsa ang Dios, mao na gibasihan. O kay kini kung mga panalangin gikan sa Dios, it's a matter of grace from the justice of God. Okay? So karon ato ning ipadayon kay dinhi man kita mohunong kagahapon. So ang mga panalangin gikan sa Dios is a matter of grace. Grasya ra ang nagalihok niini gikan sa hustisya sa Dios. Kaya ang mga panalangin sa Dios mo dahili diha sa grace pipeline, tubo sa grasya towards God's perfect righteousness nga gi-impute, gisulob ngadto sa maong magtotoo. Now, okay, adto kita pagtuki nining unom ka mga different categories of blessings in time. Okay? Doon na nagkalandaing mga kategorya sa mga panalangin dinhi sa atong panahon. Ang una nini, ginganlan og spiritual blessings. Mao kini ang una. Okay? Spiritual blessings. O kini maong mga panalangin spirituhanon, invisible blessings na dili ni kini makita. Invisible. Now, orientation, kining spiritual blessings, this is orientation to objective reality. Maximum amount of objectivity. The accumulation of all characteristics of spiritual adulthood. Inong ba ka niya itong characteristics, mga kinaiya nining pagkahingkod ng espirituano. Una nini, spiritual self-esteem. Ikaduha, spiritual autonomy. O ikatulo, spiritual maturity. So, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, spiritual maturity. Ang kining spiritual maturity, musangko kini ngadto sa maximum contentment and tranquility in life. Na nakikaya kanang kahapsay, kahanoy, kanang kalinaw, o money tranquility in life. Regardless of what circumstance we are in. Money ang gingandag maximum contentment. Feel ka na, sinati ka na niyang pagkakuntinto. Kaya ikaw nasandig magyud kanunay diha sa tulo ka mga kinaiya sa Dios nga ang iyang gugma, ang iyang hingpit nga kamatarong, ug ang iyang hustisya.
O kining tulo ka mga kinayang akong gisgutan, mao kini nagalangkob sa pagkamasaligan sa Dios, God's integrity. So, I repeat, God's integrity kanang gilangkob kini sa tulo niya ka mga kinaiya. Gugma, hingpit pagkamatarong, ug hingpit nga hustisya. Now, ang super grace, by the way, ato man niglakbitan last time, no? Ang super grace, mao kini ang kanang ang this is the stage nga diin ang magtotoo nakakabot na sa iyang espirituhanong pagkahingkod, spiritual adulthood, o sa gitawag sa Griegong pulong pleroma. Pleroma stage. Kini kung pleroma, gikan na sa root word nga pleroo. Ang buta sa to fill in. Okay? Sa pagpuno. Okay? So, sa dihang magkakabot, ang usa ka magtuto magkakabot nini spirituanong pagkahamtong, spiritual maturity, nga naa na siya capacity for life. Then mo na otherwise called pleroma stage. Pleroma, filled ka na, puno na ka. Yan ang higayon nga nakakabot ka na si imo pagka-espirituhanong kanang pagkahingkod o kanang pagkahamtong spiritual maturity. Kaya kining magtutuuha nga naan na niini mong ang now has reached capacity for life. Capacity for life, capacity for love, capacity for happiness, capacity for blessings. See? So na siya katakos sa pagdawat sa giingan nila natong escrow blessings gikan sa Dios dinhi niining panahon nato. You see, ang usa ka magtutuo, anaa kaniya ang tanang mga kahigayunan sa pagkabot niining maong ang he has all the opportunities to reach this stage. Mao nga why kanang wag ito ikabaliban, there's no excuse natong mga magtutuo not to reach it. You see? We have no excuse. Dili ta makapangita o kanang pangatarungan nga di ko kahimo ana. You see? We have no excuse for a believer not to reach it. Kaya na, sangkapan sa tanan ng mga kahigayunan. Ang Diyos nagsangkap ka na to. Walang tamang kakita pa. Mao nang kadaghanan ka na to. Pagyod. You see? Now, the escrow blessings, by the way, kini nga itong itawag escrow blessings, are and had been reserved by God. Dito pa kaniya, dito pang wapang tanan. He has already reserved all this in eternity past. Remember, ayaw kalimot nini, nga kining mga panalangin, dili ni mapangayo, dili ni maampuan. Di ka kaampo. Ginoo, tagi ko nini mo, pero di magsilbi na. Wala na masibo sa sumbanan sa Dios. So blessings cannot be asked or cannot be prayed for. Kaya ang iyang standard sa Dios perfect. God's perfect standard is that believers grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Mao na. Dili nimo mampuan, di nimo na kanang kahangyo, di ikahangyo, ipangayo, dili. Ang standard si Jesus perfect, ug kining maong standard niya, mao nga ikaw nga magtutuo, kinahanglan mo tubo ka diya sa grasya kay balon ni Ginoong Jesucristo.
grow in grace and in knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mao na. O kinahanglan ato sa hinumduman kadtong tulo ka adjustments, numdum ka. The 3 adjustments that man has to make to the justice of God. Satjog, ratjog, o matjog. Kasabot ng kadto. I hope. Now, sa diha, paminaw, sa diha gang usa ka tawo mo salikway sa kaluwasan nga pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang, iyan ang isalikway. He is condemned to the lake of fire. John 3:36. Sa gisulti, he who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son doesn't have life, but the wrath of God abides on him. Yeah. By John 3:18, he who believes in him, kang Ginoong Jesucristo, he who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already. Kita nimo? He who does not believe is condemned already because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. So, mao na ang inunta dangatan sa katao nga mo sa likway sa maayong balita sa kaluwasan, mo sa likway kang Ginoong Jesucristo. He is condemned. Okay? Now, when a believer, okay, maghisgotag, magtotoo. When a believer rejects rebound, kung iyang isalikway ka ng pagkumpisal, rebound, he is to be disciplined. Hebrews 12:6, whom God loveth, he chasteneth. Isa ka ito, hugugma sa Diyos, iyag yung pantonon. See? Now, sa diha nga usa ka magtutuo, mo retrogress, mo atras sa iyong espiritual ng pagkinabuhi. Imbis mo abante, ning atras man siya. Now he becomes miserable here on earth and in eternity. Apil pa dito na. Yes, he is eternal, he is saved, tinood. Luwas kini siya, muadto sa langit, humagkamatay niya, but minus escrow blessings in eternity. Samtang gina. Wa siya kanang escrow blessings nga madawat dito sa eternidad. Ang iyang inheritance, di niya makuha, di niya madawat. Ang prinsipyo again, what the righteousness of God demands, the justice of God condemns. Timan-i ang Mateo 6:33. Pangita una ang gingharian sa Dios. Seek ye first the kingdom of God ug ang iyang pagkamataro ug kining tanan igadugang ra diha kanimo. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Now, naroon ka ba sa duha ka mga major functions sa matag magtotoo? Duha ba duha? There are 2 major functions. Number 1, as ambassador for Christ. Number 2, as a priest. So, ang una, ingon nga embahador alang kang Ginoong Jesucristo. Ikaduha, ang iyang pagkapari. Now, kining duha ka mga functions na itong gisgutan, effectively work sa diha nga magtotoo musunod siya sa mando diha sa Mateo 6:33. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. See? Ug dugang ang pagyud nila, ang usa ka magtotoo applies the mandate of 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Abi nimo, ang Dios
O, nainamron ka ba? Pila ka mga saad sa Dios ang atong maangkon. How many kanang promises of God that we can claim? Unsa man, pila diha sa Biblia, nga gilatid sa Biblia, pila? Ang Dios anay 7,000 ka mga saad diha siyang pulong. Tingnan mo na, 7,000. So, isip pangutan ay tapila naman ka mga saad ng atong naangkon out of the 7,000 promises. See, how many promises have you ever learned by heart? Not necessarily memorized. Hindi man mag-post, hindi man gyapon magsilbi ng sikag memorize. Kinahanglan imo kining nakatunan diha sa imong kasing-kasing. That you have already learned them by heart. Numdong ka sa atong kanang memory aid, Operation SLA. Study, learn, apply. Study, learn, apply. As we believers, nagtubo kita diya sa pulong sa Dios, then ang atong mga screw blessing gahuwat na lang. Yes. Samtang kita patubo sa atong kalag, pinagis pagtuon sa pulo sa Dios. Ang atong screw blessings tuan na nagahuwat na nato. Ay nung dumikining mong prinsipyo. It is God who blesses and glorifies Himself. How? By the believers reaching spiritual maturity. Sabtagi na. So, akong malikon. Ang prinsipyo, ang Diyos lamang ang magapanalangin o magaunsa. Himaya siyang kaugalingon. Pinaagi sa unsa? Pinaagi sa pagkabot sa magtutuo sa iyang pagka-espiritual ng paghatong. By the believers reaching spiritual maturity. Kay sa dihangang magtutuo, nagakabot ni siya iyang espirituanong pagkahamtong, God's blessings flow down the grace pipeline. Ano yan kung iyon mo? And poured straight adto dito sa righteousness of God that is imputed diha sa kalag nimo. I am talking to you, believer, fellow believer. When that happens, then God is blessed. Like I said, it is God who blesses and glorifies Himself. Or we might say, when a believer is qualified to receive God's blessings, tungod kay nakakabot naman siya niya ng katakos capacity, then God is blessed. Diha panalanginan ang Diyos. The ultimate objectivity is God's own pleasure. Sabot ka? When a believer reaches spiritual maturity, mubati na siya. Musinati na siya ng pagkakontento in whatever circumstance in his life. Based sa unsa pang matang sa kahimtangan sa iyang kinabuhi. Mapobre ba siya o madato ba siya? Why bali? You see? There is contentment. Philippians 4:11, unsa man na? Naghisgot ng godliness, contentment. Naghisgot ka na contentment is great gain. Now, great gain. Kaya tungod ka naman kay godliness. Ang original kapulong ni sa Griego, Eusebia. Kining Eusebia, fellowship with God ang but pasabot. Eusebia. Kay tungod ka na kay Eusebia, godliness, contentment is great gain diha nimo. Now, diha sa 1 Timoteo, abrihin mong Biblia.
magkubot ka diha sa imong Biblia, ablihi ka na. 1 Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 6. 1 Timothy, chapter 6, verse 6. Unsa gisulti niya? Are you ready? Ang verse 6 nagaingon, now, godliness combined with contentment brings great profit. Now, godliness combined with contentment brings great profit. Dako yung ganansya. Kasabot ka ba niya ito? Kung buot ni kas pagsinati ni pagkakontento, relax, hayahay, hanoy, hapsay, way mga kaguliyang, kontento ka, makapobrehon ba, o kaadunahan ba, way bali, dili ka na mo piktar ni mo, na kay pagkakontento. Just imagine kung imo na ka nang sinati. Mao na nga kita, ingon nga mga magtotoo, dili ta pa kanang kalimtan nato. Don't ever forget sa 8 ka mga momentum tests. Nomdong ka. 8 ka mga momentum tests kanibang pagsuway gyud sa atong baruganan. Kaya ang una ini ang atong old signature. Kinayang magasasala. May una gyud sa pag-test, kanang suway. Kaduha, mga tao. Mga katawan sa atong palibot. Ikatulo, atong pangunahuna. Musuway po din nga atong mga pangunahuna. Ikaupat, mga sistema. Mga sistema ni kalibutan na. Ikalima, arrogance. Pagkamapahitason. Ikaunom, hatred. Pagkamadinumtanon. Number 7, katalagman na ang ikapito. Uabot ang katalagman, ego o pagsuway. Agi pagsuway ka na to sa atong baruganan. O yung ikawalo, mo ni kinagrabihan ang kauswagan, prosperity. Daghan yung mga magtutuong pildi nini na kanang pakyas. So many believers fail in this 8th kanang test. Ikawalo ng pagsuway. Ang kauswagan. Pauswago na gani ka, if you are prospered, tendency is, mutigbabaw ang imong pagtagad sa prosperity rather than the giver of the prosperity. See? Adto na kamututok sa gihatag, wala nimo panubalinga ang nihatag. Kasabot ka? But, paminaw, the worst thing, ang kinagrabihang butang nga mahitabo sa usa ka magtotoo mo kini. Paminaw, sa diha nga siya mo sugod na gani salikway sa kamatuoran. That's the worst thing that could happen to a believer when he starts to reject Bible doctrine. Dili na gani siya mo kanang padayon sa pagtuon sa Diyos, then mao na. Wag ko maghulga nimo, wag ko maghadlok nimo. Wala tay kanang we don't have that kanang we have no right because iyahan ni sa Dios kitang tanan apektado. Na by the way, kana ba moingon may usahay ba sige na tag hisgot ni sige tag kanang tuki ini mga butanga. Tingali mo yung kang mura mag-ako'y iigo ini nga naman ang nakailaman na siya nako. Anong ako may iigo ini? Now, ang tinuod, di ra ba ang kanang ang mensahero way labot, wa siya kailan nimo. Nag-iingon lagi nga, ano to? Sa tinagalog nga,
bato-batos langit, ang matamaan huwag magalit. Ug kining tanan, kitang tanan may tamaan, husto? Kita may igo tanan, wa may exempted. Mao na nga sa di pa kini hisgutan, di pa kumuhisgot, di pa kumu kanang bat-bat niini mutuki nini mga butanga nga espirituhanon. Naigo na kong daan sa di pa nako isulti ikanang pasupot ni nga tong YouTube nga pagi. Igo na kong daan. In other words, why exempted kitang tanan mo igo? The Word of God is alive and powerful, nomdong ka? Sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Klaro na kayo. So muna, igo ang tanan. Apan, paminaw. Kung balikon tong prinsipyo nga tong bat-bat di padugay nga, the worst thing, kinagarbihang butang nga mahitabo sa magtotoo, mao ang iyang pagsugod sa pagsalikway sa pulong sa Dios. What time mo? So, hinunduman nato ang 8 pod ka mga stages of reversionism. Hinundong ka. Kaning reversionism, kining ato ning kuha kini sa root word nga reverse. Siya pagsabot ni mo reverse. Kamo mo manihog sakyanan, ibaw mo niya na reverse. Unsa may kanang daganan sa reverse, di ba mo atras, dili mo abante, reverse. Ato ning gigamit kining pulong nga reversionism kay hingatras man ka sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Kasabot ka? No na. Reversionist. Ang usa ka magtotoo nga miundang sa pagtubo sa pulong sa Dios, siya gitawag reversionista. Samta gina. So, atong hinumaduman, kining 8 ka mga ang-ang, 8 stages of reversionism. Now, unsa man katutong mga 8 ka stages? Ang nag-una gyud ni ang reaction, distraction. Mo react ba? Unsa may binisaya react? Di ba mo sinta? Amo na akong paghubad ni pulong nga reaction. Reaction unya na distraction. Distraction. Okay? So, musinta ka, samtang nagpaminaw ka sa pagtuon sa pulong sa Dios, musinta ka dayon mo ako'y giigo nida. Di na ko balik ini. Undang na ko. So, mo na reaction na yun, musinta na yun, na-distracted ka. Okay? Gihunong ka. Kinsay na pahunungan na. Imor pong kaugalingong kabubuton. May kanang mo'y culprit. Mo'y nagkaingon po niya na. Kaya ikaw may mo disidir. Bitanong gingon ni mo nga kining atong kabubuton. Kita, huwag na tayo mo himuon ng mga desisyon. Ika niya, kita rin manubag. Kasabot ka. So mo na, reaction, distraction mo ni naguna. Ikaduhang ang frantic search for happiness. Unsa man ning frantic search? Kana bang nagapangita na ka kanang nagkakadipo-dipo nagapangita ba? Ingnon lang sakto mo tayo na binisay ang frantic search. Kadipo-dipo pangita. Nagkadipo-dipo ka nagpangitang kalipay nga mupuli. Kaniadto nga nagtuon ka sa pulong sa Dios sa makugihon, makanunayon, masubayon, adlaw-adlaw, nagtubo na ang imong kalag, unya mo kalit kag undang gubikan kay kanang hingriak lagi ka, misinta ka, namon na. Wa na kay kalipay sa diha nga mo undang ka niya na. Ang kalipay nga
imong natagamtaman kaniadto samtang nagtubo ang imong kalag karon nawa ng kalipay. Nawa og karon ang ikaduhang ang lagi ning reversionismo mao ang frantic search kadipo-dipo nagpangitag kalipay nga ikapuli pulihan nimo kadtong kalipay kaniadto. Kasabot ka? Now, ang ikatulo mao ni ang ginganlag Operation Boomerang. Ano sa maning Operation Boomerang? Kining boomerang, this is true dito sa Australia. Ilang mga aborigines man na ilang kanang ingnon ta kahoy ba na ang purma niya na mura og purma og kanang hangir. Hawla nang ulagway nimo kamong wa pay ideya kung unsa ni boomerang. Unya kahoy la na nga murag kurbada. Unya gamiton ni didto nila og kung naay buot nilang targeton ingon ta mura man sagol na Visayan in English targeton magpasabot nga imong ig-on ba kadtong usa ka langgam tingali o unsa na ka hayop baron unsa na kung imong ig-on na to iniglabay nimo niya ng boomerang musumbalik na kung dili maigo. Kung di maigo katong imong gitarget musumbalik na nimo aron imo na pong gamiton sa paglabay po usam. Mo ni boomerang musumbalik. Ino nila nato musumbalik. Okay? Sakto ba ng binisaya? Tingali ng binisaya murag binulanon at sakto na lang. Okay, Operation Boomerang. Mawag pasabot nini. Unsay imong mga kanang pagpangita gyud butang ta. Ang ikaduha nini ang mao maning frantic search for happiness. Kadipo-dipo nang pangita mga kalipay. Kanang imong gipangita. Dili gyud nimo maunsa. Di nimo maangkon. Musumbalik hinuna nimong samot. Musumbalik na nimo kanang samot kag unsa ka unhappy. Nagkasabot ka ba? Nga dili na ka malipayon. So mo na Operation Boomerang. Musumbalik gihapon nimo. Okay, mo ni katulo. Ikaupat ang ginganlag emotional revolt. No, kining emotional revolt. Mo-rebuild din na. Mualsa na ng imong pagbati. Musamot na nagkaunsa. Kining ingnon ta mo rebuild eh. Okay? Musupak, musupil. Kanang imong kanang pagbati. Ano ba naman ang pagbati? Kanang kinibang emosyon. Okay? Ang ato emosyon kanang wayo na huna. Our emotion has no thinking. Dili makanahuna ang ato emosyon. Kung mogamit ka sa emosyon, wa ka magamit sa imong hunahuna. Apan kung magamit ka sa imong hunahuna, wa po ka magamit sa imong emosyon. Kasabot ka. So karon ang ikaupat nga ang emotional revolt. Mo rebuild din ang imong pagbati. Magkaguliyang na kay mo alsa naman. Ikalima, locked in negative volition. Ano yung locked in negative? Na sira na yun. Ang rabag na locked in. Kanang imong pagka-negatibo. Wala gyud kay gana. Kaniadto. Sige kagkugi yun. Pagdayon kay determine yung kang makakamot sa imong tumong upan karon na honong malagi ka. O ito ang iingon imong prinsipyo kagana di padugay. The worst thing that could happen to a believer is when he starts to neglect, to reject Bible doctrine. Namo na. Okay. Mo na ikalima.
nga locked in negative volition. Ito si kaunom. Ang ikaunom, blackout, uy, mungiob na yun ang atong kalag. Blackout na god. Dili kay burnout. Blackout. Ngiob. Dulong. Murag mo, sana, ngit na yun ang kalag. Wala kahayag. Tural kay wala may pulong sa Dios. Kasabot ka ba sa akong bat-bat din Are you following me? So blackout of the soul, nanay kadulom, kangit-ngit, kangiob. Blackout of the soul. Ikapito, scar tissue of the soul. Ay. Scar. Ano may but pa sa butong scar? Uwat. Gusto? Now, unsa may kanang kinaiya og uwat? Unsa may mong mahulagway og uwat? Palitan na samad kag nagudakong samad unya inig ka kanang alim na niya na. Sakto ba na? Maalim ba? Ma-healed na. Mo kanang maayo na ba? Then naay unsa? Uwat. Di ba? Naay uwat. So unsa may kinaiya og uwat? Di ba gahi? Gahi. Mo ka na kinaiya og uwat, scar tissue, naanay uwat diya sa imong kalag. Kaya wa man ka mo balik sa pagtuod sa pulong sa Dios. Wa naman lagi suod ka ng imong una-una sa kamatuoran na puno naman ng mga tawhanon, kalibutanon, mga dautan, mga ngilad, so pag mga negative diyan nanood na di si mo samot ka, bombardyuhan ka kanang imong pangunahuna naanay uwat diha si mong kalag. Mao na ikapito. Karon na ito si kawalo. Unsa man ikawalo? Ingan lang ni sa English, reverse process reversionism. Puro na ni nangabali. Okay? Nangabali, dili ka nagabali. Reverse God. Nag-aatras na tanan. Reverse process reversionism. Reverse process. Paagi ni nga, nagka-atras na yun. O niya, inon lang ito, nangabali. Siya nagkabali. Kaniyan to, usaray imong kanang hinigugma, karon nagkadaghana, unsa pa. Karon ang imong kanang priority, mo kini karon nga usob na mga priority nagkaguli nagsamot nagkaunsa disorganized confusion. There is now confusion, there is now misery. Mo na hulagway sa pagka-reversionista. Kasabot ka? No, kining pulong nga reversionism ang sagad nga gipanggamit sa mga evangelical churches. Mo ni popular nila ginganlan og backsliding. Diba? Nakadungog na ba ka ng punga? Backsliding. Kana ba mo backslide? Dili na mo itong gigamit. Doctrinally, the term for that is reversionism. Reverse yun. Okay? I hope na samtan mo to na. By the way, akong malikon tong punto nga kung bahin sa panalangin, ang magtutuo dili makaampo to be blessed. Nga siya panalanginan, dili. That's out of line. Wa na matunong sa pamagi sa Dios. Kay ang tinuod to be blessed, aron ka kanang mapanalanginan. It is to reach spiritual maturity lagi, capacity. Manang akong gamito na po ng po nga lagi. Aron ka na ma-emphasize na ni mo pag-subli sa panghuna-huna. To repeat kanang for emphasis. So, to be blessed, it is to reach spiritual maturity, which is capacity. Pinaagi sa pagtubo niya sa grasya o kay balo kang Ginoong Kristo. 2 Peter 3:18.
ug sa diha nga mao magtotoo makakabot niya ng capacity stage, then ang Dios mubo na sa iyang gitawag og escrow blessings ngadto sa grace pipeline, sa tubo sa grasya, directly ngadto sa pagkamatarong sa Dios nga naa sa kalag sa magtotoo nga gisulob, imputed at the point of salvation. I hope nasabtan nimo na. So kining tanan grasya, this is all grace. Remember? Wa gyud tay atoa ni iyahatanan sa Dios. We do not deserve it. We do not work for it. We do not earn it. Di kita angayan. Wa kita katakos. Di ta angayan. Apan makabot na tong katakos sa diha nga makatungtong na ta diha. Makakabot na niya ng kanang maximum stage, which is spiritual maturity. Nga diin na kay katakos sa pagkinabuhi. Mao ni grasya. Namdong ka nga, grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Thus, there is a big fight between grace and works na ay gubat tali sa grasya ug sa mga binuhatan, mga works. Always consider Ephesians 2:8 and 9. Nomdong ka? Episo 2:8-9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Dini kita kutob, padayon taugma. Salamat sa inyong pag-iuban. Ayaw, si Piata ang padayon sa pagsubay nini. Nga unta ikaw magbaton sa pagkamasubayon, makugihon, masigihon, malawtayon. Sa pagtuon sa pulong sa Dios, mao lamang kini ang pagi nagisangkab sa Dios nga kita magmalipayon nining atong pagkinabuhi. Malipayon, na ikalinaw, na ikahapsay, na ikaharuhay, o na ipagkakuntinto sa pagkinabuhi. Samtang niya pakita nining gitawag og walog sa mga luha, the valley of tears. Kay we are just right here in the middle of this territory sa atong kaaway nga si Satanas. O giandaman kita sa Dios sa iyang mga hinagiban, iyang weapon, the sword of the Spirit, ang pulong sa Dios. Amo lamang ang atong taming panalipod gikan sa mga paghanok o pagharong sa atong tulo ka mga dagkong kaaway. Ang kalibutan, ang sistema nini, ang yawa, ug ang atong kinaiyang makasasala. Magampo ta. Amahan namong langit, doon nagapasalamat kami kanimo. Nining laing higayon nga imong hatag ka namo, Dios, pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Uban ni kami sa pagbubuwag ng adlaw. Ilikay kami sa mga kabiling kandada kami pagbalik ni inhinining among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kini o Diyos, panalangini kini o Diyos, kadtong nagasubay, nagasunod nining among Bible study nga unta usab sila makatubo nga kaming mga anak nimo Dios, makatubo diya sa grasya kay balok ang Ginoong Jesucristo aron makabot namo ang espirituhanong pagkahamtong nga di na kami katakos sa pagkinabuhi. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.